I'm saying. Hapon pa. Parlon sa may sulti sa itong biyahe no? Kapoy. Kapoy bre, kabot mo ang kapoy. Ha? Ibidyohan ko nimo ko. Hi guys. Hi guys, busy ang bugoy ko. So natakaroon na sa Bantayan. Ay Santa Fe pa din. Karon na atong explore ang island. Asa ta dito. Tanaw na ta asa ta magbut. Pangda kay bike ra. Let's go. Yari remix sa tapi pero pala tubig. Nanghilid nyo, pwede pero magtubig. Ay magsabaasa. Kabakal lalo. Sila hindi. Magbas. Go, asa na ba dong? Bot lang asa ni Panong. Adto na may kuhan, the ruin. Adto may the ruin. Ato may bukid. So, kita-kits lang dito. No. Sinasubahan mo dito. Dengan picture. Picture ba? Yan, lang place ata. So, mao to no.
Hey guys, nakadesisyon mi ni Arlo nga balik sa The Ruins. Pero nasaag mi ataya sa Take the next left, then turn right. Karalaw. Turn left daw. Adto. Kira. Okay na lang. Turn Ah. right. Turn right ko na law. Ate di yung taag ito gapon eh. Ah. So ano eh. The Ruins niya sa ubos. Ang bakanan. Let's go. Pag natanan. Bayan. Pwede sirtik mo pangka, sakit, tarwa. Bisa tira na.